Di ka malaka karon na sa Taxi Operators Association sa Davao Region nga basin na mutaas ang ihap sa mga taxi drivers ang muundang sa pagpamasada tungod sa nagkamahal nga presyo sa petrolyo. Napakiginabi sa next this year Davao kang Ryan Sia, Region 11 Taxi Drivers Association President nga mokabat na sa 10 ngadto na sa 15% kun 400 ngadto na sa 500 ka mga drivers ang niundang sa pagpamasada tungod dili na makayang kamahal sa presyo sa petrolyo. Di napektado batod pang ekonomiya sa nasod. Gibutyag di siya nga taliwala nga mga operators adunay gihimo nga mga laka nga makatabang sa mga drivers sama sa pag-ubos sa renta o paghatag ayuda sa petrolyo apan daghan ang mas gipili nga mopahulay. Basta ang lang nako, ang message na nako karon is sa lang sa salig lang kita sa Ginoo, maura man gid na ato ko sa di sa kalisod sa karong panahon na. Samtang alang sa taxi driver nga si Jason Cortez nga kung dili pa lang matud pa car plan ang iyang unit, dugay na sab matud pa siyang niundang tungod sa lisod nga maka-income. Sa amo ang pangita karon dako na kaayo pangitao na unsa na income gyud. Pila sa una day sir, pila day yung madala day sa inyong pamilya? Sa una naami 3,000 ana, naami mo gamay ana 4,000, naami amo karon 4,000. Wa pugid mi madala ana sir, gasolina ra pa dulong. Gipaabot na lang matud pa karon sa mga drivers ug operators ang pag-aproba sa dugang 20 pesos nga flag down rate aron makatabang sa mga drivers ug operators ingon man ang ayuda nga gisaad sa panggabahanan. Sama mo sa Baritang Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Nabados Tatak, Armen.